Sa kwarta gapon si Boy Tambay bay sa gatos oh. Grabe easy ramang kayo duwa ra ka baldi gagmay pa yun. Sa gatos dayon. Ang nakaraan. Kwan ba? Kani akong pagtabang karong nanay bayad. Sos, maura ng tubigat. Nagagmay nga baldi. Sa gatos, easy sa gatos. Adto na po ko sa pikas balay kay basig na po yung manginahanglan sa mga tabang para kwarta na pod. Kamay. Rayban. Pagkapugin Rayban ani. Isang may suoton. Puti kamay bay. Adto sa usonahan kay basig na po day tabangonon di ay. Di siyempre makakwarta na po ko. Boy Tambay to Abang! Ay, ito karang amaw! Aksan yun, tika rin! Gago, nilgukod, bay, gago. Let's go! Gago, di itong tawanan na ito, bay. Abang! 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 Wala, sakpan! Ay, bus! Sakpan nga, tika, di na kita. Patay, buk-buk ito. Asyong saon ni. Diri na gyud masukod ang kaisog ni Boy Tambay. Wa man ni gipili si Boy Tambay ni sa pagtabang. Tabangan jud ako ni kay luoy na kayo kulata oh. Magsilbi ni. Tabangan jud ako ni. Saan di ka sa mga lugar ha? Ay, sige na, di na. Tuhan na ka gibuk-buk. Mga balay! Mga balay! Agay! Imo. Abang! Ikaw ba di? Tulom di na kabuok di ay. Di na makaya bay, di na magsilbi. Tulo kabuok, di na makaya song power. Ay, tama. Hiraypan di ay. Ay, way problema, butaram na. Sige, kulata pa ninyo. Agay, tabang! Tabang! Kasuyo, tawanan ay, buk-buk. Pero daghan yung sila, di mo yung kakayag tabang pasis ako. Tagam, di mo kutana ka. Paghilabot ba diri ah? Muna'y tagam ni mo. Tara, pasin ta. Tara. Pakalakaw na sila. Duulo na ko tubay. Luoy kay tubay ako. Lutado biya kita. Luoy ang tawanan ni. Kasong bunugan ni mo. Tananawas ko ni mo. Nilagom. Luoy ang tawanan ni. Pre. Uy, pre, kumata. Kaso, buwi pa. Kaso noon sa ka, pre. Ngano, gikulata man kanila. Tapos gawan ni mo eh. Kaso, mong pinagsulti-sulti ka ganina nga kawatan daw ni daw. Kaso noon sa. Pre, asa mang sakit ni mo? Tibok lawas. Agoy, sorry, tibok lawas. Dahil ni mo, bunog, lagom, good kayo. Uy, yan, itawanan niyo eh. Daw. Ato ning kwaon ni Murilo ha kay para diligot ba, para diligot imong kuan. Imong bukton ko ano to ni. Uya pa nimo eh. Timingan jud ka ba ni agi ko nakatawag sa imo. Kaso uya pa nimo eh. Daw. Lah, jud kay mga kwarta diri oh. Grabe uya pa nimo pre eh. Pre, bangun. Bangun. Uya nimo eh. Timingan juga ni Boy Tambay ba nga madriya matabangan pa ka ambi ni mo mga singsing gini makaguot ni silang lawas imbi nya makaya na nimo motindog kaya Kaya naman ako gamay, pre. makaya na nimo makauli na ka sa inyo Makaya naman, pre. sige good ni 20 pamiliti Salamat sa pamiliti, pre. sa hina ha timingan gid nga agon nya moadto ako Sige, pre. Salamat kayo. dira na ka pasin ako Pre. Lah, gago. Ang cellphone. Tay, ang kwarta. Ang orilo.